ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Adniini, nagkinahanglan kag kahayag na may ulamdag sa imong unahuna. Ug tungod niini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Ubra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawagalan ko niyo sa pangan nga Bing Minyo, taga Dipolog City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa right of way sa silingan namong lote, diin pod kami moagi kay natunong man kini sa among lote. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Mananghidi ay may niluwil ninyo ni Papa nga may plano may nga maglain og puyo. Uy, gano'n ba na? Nga okay raman ang mo din sa bahay, di ba? May nahimo ba Miss Papa ninyo nga gikay ubos ninyo maong nagplano namong maglain? Si Mama. Maoy. Siyempre, minyo na good me. Og nagplano nami nga mga anak. Mao nga magkatuon nami nga magpuyo sa among kaugalingon. Nga dili na magsalig ninyong Papa. Og naningkamot man sa dang akong bana mga makaluti mi. So nakapalit na mi. Og giplanuhan na namo nga tukuran na mogbay bisag gamay lang good. Kay kami pamanduha. Okay raman gud unta din sa bahay. Ma, doon na ba ako mga igsuon? Og dili sad ko magpaabot mga doon ay malain na mo nga hangtod karon ni apauban ninyo ni Papa, kami si Luwel. Og si Luwel sab, dili sad kampante nga nangipon mi ninyo. Sige lang good pa. Ano ba sad, makaton ming Luwel nga magkina og galingon nga dili na magsalig ninyo. Nasiki kod, kamukod. Unya kanus aman ninyo planong magtukod og bahay, ha? Kay mo suporta ming Papa ninyo. Ay, kanindot pamation nga diyan nagitapuyo sa kaugalingon na itong bahay, Bing. Kiniging akong, gini akong kipangandoy kan Elto pa. Uban mo. Bahala og gamay nga bahay, basta. Ato agyod, Maog yun. Og salamat ha, Luwel. Nga uban ko sa imong mga plano. At least karon din wala tayo naon-naon nga maikog ta. Kay lain ang tong bahay gipuy-an, karon ato nagyod. O gusto ka, bahala gamay basta ato ah. Sige lang. Kung may anak na unya ta, hinahinayan na natong padako. Kaya siyempre, magkadako man niya ang atong pamilya. So na das kwarta na. Sugdala na itong padako ang atong pamilya. Pagbuhat na nagkamagwangan. Amiw. Lamig yung muluto niya akong asawa, eh. Lalambok na ba ko? Sugkad ta nga naglain. Abadi oy. Aron di sad ka makaingon ng imong pamilya nga pasagdan ka no? Ay, tuod ay Luwel. Kinasilingan natong luna ba? Gilote-lote sa tag-iya, gibaligya. Ba? May noon. May silingan na ta. Lagi. Mualigri na unya ta din Kay may umaabot naman pang daghang silingan.
Will, diha ba yan nagsukod-sukod ganina diha sa atbang ni atong luti? Nagunsa ka to sila. Para asa ka to ilang pagsukod-sukod. Kanibaw ka na. Angay tang malipay. Ha? Ngano man? Maghimo ko na sila og right of way. Dako-dako. Og anisang ko sa tong lote. Buti pasabot ana. Maka benepisyo ta. Di na ta mag-antos anang gamay na tong agianan diha. Og maagian niya nig sakyanan. Kay dako-dako man nga right of way. Kung maod di ay na. Ana na taagi diha. Pero kinalata nga mananghid una sa tagiya. O mahilang unta og musugot nga ana taagi diha sa ilang right of way. Mga buutan rasad ang nakapalit sa silingan na mong lote. Nisugot rasad sila nga adto mi moagi sa ilang dako-dako nga right of way. Medyo hamugaway na ang among pag-agi, labi pa kay nagplano nami nga padak-an og gamay ang among bahay. Sayo na lang namo og pagpasod sa among mga materyales agi sa ilang right of way. Unya, si Luwil, asa ba man di siya nga nagpalit manig materialis, dugay mang nabalik? Luwil, asa pa di ay mo? Nadugay lagi mo. Yan sa highway. Tungod diya sa ato Di mo yung magkasudoy kinausa ba ni nga silingan nato nga nagpapanday silang bay nga naman sa tunga sa kasada. Naman nila gibutang ang tinapok nga bus nga para silang konstruksyon. Unsa? Binga to ako no. Ina nga di lagi butang sa tunga sa kasada ang ilang bus para silang konstruksyon. Kaya di ba ta makagi? Hagyo lang. Sige. Ako atoon. So kami pang mo-adjust ninyo? Ha? Ay, kuan. Hangyo lang ning amo, sir ba? Kay nagpatukod man sad gud mi og bahay sa tumoy. Maghawl mi. Og may materyales ming ipaagi dinhi sa inyong right of way. Kung mao, ipasira ko lang siguro ni nga right of way. Ikaw mo na may hinoy magbuot. Sir. Ay, kuan, sir. Hangyo lang ni ba? Hangyo Kung sa may gusto ninyo, ha? Nga among pumunito ng among mga bus diha sa tunga sa kasada, aron lang yun mo kaagi, ha? Kami na lang pirmi ang mag-adjust ninyo. Kuan, sir. Hangyo ramang gud ning amo. Pwes, sultihan talang mundaan. Nga ako na ning ipasira ang tumoy ani nga right of way diin to ang mahimutang sungko sa iyong lote. Amo ning kuralon. Unsa? Grabe yan naman sa Bnilaw May hangyo naman ang tata. Ay, gani. Gitarong pa unta na itong hangyo. Natandog siguro ang garbo ato Di ang akong gihangyo. Basig nakaingon nga kita pa'y paagion, kita pa'y magbuot. Nga unta ni hangyo naman ko adto good. Kung ilan ang sirad diha, no? Maglisod na kita. Plano rin pagkinatan ako mo palit og sakyan nanda. Kumanato nining atong bahay. Pero asa man ulit agi? Sige lang, sawayan na kong adto og usab. Mohangyo kong usab. Awa na. Dili na. Nakadesisyon nami nga kuralon na namo ang right of way. Kay mo na mong parkinganan. Unsa, sir? Na, sir, pahangyo lang ko din taon ni sir. Uy, kay maglisod man unya mi dito sa tumoy, kay nasuok man ang among bahin. Dili na ako problema, oy. Pangita na unya mong broker o pag-anda mong abogado kung gusto mong buagi din Ha? Abogado? Naglibog ko sa iyang giingon nga papangitaon ko og broker o abogado kung gusto mi moagi sa ilang right of way. Kinahanglan pa bago di ay na? Ang ako mga pangutana mao kining musunod, unang pangutana. Dili kami ang tag-iya sa right of way. Unsa ba gyud di ay balaod aning right of way? Apil ba mi o may katungod ba sabming makaagi sa ilang right of way? Ikaduhang pangutana. Ang right of way musangko sa among lote. Apan ila man kunong kuralon aron dili mi makaagi. Mahimo ba di ay na nga di ba para man sa tanang tao ka ng right of way? Ikatulong pangutana.
Ang ilang giingon o rason sa ilang pagkurar sa right of way kay ila kunong himuong parkinganan og i-dead end nila ang dapit sa among lote. Husto pagod ni? Ikaw pa to katapusang pangutana. Unsa may among buhaton aron makaagi mi sa ilang right of way? Ang puong pa nila nga makigistorya lang kuno mi og usa ka broker o mag-anda mi og abogado kung gusto gyud kuno namong moagi. Kinahanglan magud ni? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Bing. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto, legal, personal, mga pangutana na to kabahin sa tuang mga kapikas, karelasyon, mga emotional, nga mga pangutana kabahin sa tuang mga kabtangan, ato ang mga papilis, mga dokumento, unsa pa ng mga kahimtang nga kinahanglan og kaalam og eksplanasyon kabahin sa balaod, please ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw? Hinaut unta nga sa matag adlaw nga naminaw mo, nalingaw mo sa mga drama o na-inspire mo sa ilahang mga life story and naamoy makutlo na pagtulunan o inspirasyon kadasig para mo padayon tas ato ang kinabuhi nga permi na ko ingon dili perfect si life pero mahimo ra gyud po ng perpekto kung atong i-turn into positive ning kaning atong mga problema og mga suliran. Una, naara gyud ni kahumanan. Ikaduha, di ni nato kinahanglang dibdibon, no? Kinahanglan sad gyud nato kibawta muda og problema. Ayaw galma guys, no? Kung pananglitan, nagsakit atong dughan kay gibiyaan tas ato ang kapikas. Hala, musamot ta niya kuma nagloblob ta, naglusyang ta, naglago ta. Aw, dubli atong alkansi. Gibiyaan pa ta, nabati pa kog naong, hoy, di jud ko pwede ana ako, ambot lang, di jud ko musugot. Bahala na og unsa kasakit akong dughan, di pwede makakita ang kalibutan nga nasakitan ko. Mara mas nindot pan kanindot na paminawon nga, aw, gabuwag day mo, mura lagi kagwa. Or, hala, ikaw ra lagi gibuwagan nga nag-blooming. Kaysa sa, hana, naunsa naman to ng dagway ni mo, ay tanawa ra gunay mong naong, panamin ra gud dito, panudlay ra gud dito. Diba? Asa man ka gusto. Ingnon kang blooming ka or nagkagidlay ka, diba? Sus, mo gina always turn things into positive nga situation, no? And always, no, nga mahuman ra gyud na kaning kasakit, kaning ato ang kung gibati dinhi kung nabuwagan man ganita, maka-move on ra gyud ta. Di lang gyud ta mawagtangan og paglaom og pag-asa, ha? Ana man gyud ang kinabuhi gud usahay. High and low mo na, no? And magdako na tong pasalamat and a big shout out sa tanan nga mga mo like, mo follow sa ato ang kini ang Akong Suliran official writers page. And most of all, sa mga naminaw nato online, Facebook, naagyod tanan atong mga programa din sa radyo guys napod sa YouTube, no? So, ang mga naminaw nato, mga suking tigpaminaw sa laing dapit, di gyud mo mag-uol kung pananglitan mangganig way radyo anang panahon na or higayuna kay naagyoy internet. YouTube and Facebook guys, mapaminaw ninyo ang tingog nako og sa uban natong mga dramatista, mga artista sa kahanginan o katong mga radio anchors, okay? Taga Dipolog ang ato ang letter sender. Hello to the Ma family. Labi na kang Attorney Christopher Ma, kang Tita Christy Ma o kang former Judge Perry Ma o gayan tibok pamilya din ha. Kumusta mong tanan din ha? And Yaya Rose, hello! Punto legal ang iyahang pangutana kabahin sa right of way sa silingan nilang lote kay di man sila kay diin pod sila moagi kay natunong man pod sa ilahang lote, bali moagi sila sa lote atong ilahang silingan, no? Mone murag ilabi man gud nila buotan ra pod, no? So mo ni ang problema nila, no? Nga
pangitaan kuno broker ug abogado nga gustong moagi sa ila, kung gusto moagi sa ilang right of way, kinahanglan kuno mobayad. So unang ilang pangutana, angkon man sila nga dili sila tag-iya sa right of way. Unsa bagyo day balaod aning right of way? Apil ba mi or may katungod ba sa ming makaagi sa ilang right of way? Okay, ani good ni. Naadili manggod tanan nga mga yuta na ay dalan or na ay agianan na magiuban nga nababoy dito sod, no? Pabor ning naa diri mo bitaw nang mas mahal ang yuta nga daplins daan kaysa sa suok or wala pay agianan unya right of way lang. Now, ang kaning duha magud ni, so mga ingon ana nga sitwasyon guys, ang atong tawag ana, ang kanang yuta nga naa sa gawas, obligado gyud siya nga muhatag og dan para makaagi ang katong naas mga yuta nga naa sa likod, no? Ang tawag ana mao na ang right of way. Ang dan or ang agianan mga maka-access ang katong mga tag-iya sa yuta nga way dan. Maunay gitawag na right of way. So, duha man na ka kasi nga tag-iya sa yuta. Dominant estate, ang murag ingon nga hawd, or ang servient estate. Ang dominant estate mo na ang kanang mangayog right of way, ang katong nababoy di kaagi. Ang servient estate, ang tag-iya na sa yuta, diin sila mo'y obligado or makumpel or mapugos nga mupaagi sa ilahang yuta or mugahin og portion sa ilang yuta para maagian sa dominant estate, no? So, kung moingon ka nga ang balaod manggod ana nga obligado ang servient, no? Servient nagsilbi nga estate nga mugahin og a certain portion sa iyahang yuta para makaagitong naasluyo. Now, ang kaning right of way di pud ni basta-basta nga ang kaning dominant estate katong walay agianan maingon nga akong gusto kana tunga-tunga ko kay maglisod ko ari kog kilid oy dili pod. Naapod na say balaod, naapod na sa balaod nga nag-ingon nga ang list, ang pinakaduol sa dalan or mga oy accessible or dili makahasol sa servient estate mo'y itagana as a road right of way. Dili pod makabuot ang servient estate ug aski asa lang niya gusto nga asa siya gusto mo agi. So there should be a compromise between the dominant estate ug the servient estate, no? So kumingon kag apil ba ko, so kanang road right of way once ma-establish na siya guys, no? Bing tanan tao makaagi gyud ug makagamit gyud anang right of way, especially ang mga apektado nga yuta, both the dominant estate and the servient estate. Ikaduhang pangutana, ang right of way musangko sa among lote apan ila man kunong kuralon aron di mi makaagi. Pwede ba di na nga di ba para man na sa tanang tao man ang kanang right of way? You are correct, di bitaw? So ang kanang right of way, yes, dili na pwede kuralon. Kay right of way gani, so dapat dili ra sila ang makagamit or makaagi. Makaagi ang tanan nga ganahan mo access ana padulong sa ilahang mga property. So di na niya pwede kuralon, sayop siya. Ikatulong pangutana, ang ilang giingon o rason sa ilang pagkural sa right of way kay ila kunong himuong parkingan og i-dead end nila ang dapat sa among lote. Husto bagod ni, dili pwede. Now, ug magkasabot mo nga hangtod sa imong yuta mohatag sad kag road right of way, no? Unya kaigo nga mag-parallel parking, magpidpid sa kilid ang mga tag-iya, then pwede magkasabot mo pero dili pwede nga ilaharag yod ang parkinganan. Kung kinsa tong mga maagian sa road right of way, pwedeng makapahimos, no, sa parking area. Kana kung enough nga makaagi ang duha ka sakyanan nga mopidpid ka, no, maghiko-hiko ka din ha, kay depende man pud na sa sabot, because I think nalimot man kung mga 6 meters, no, ang minimum nga area nga pwede na to itagana sa right of way kung ang atong tumong is for motor vehicles to be able to pass, no?
Ang ilahang ikatulong pangutana, ang ilang giingon o rason sa ilang pagkural sa right of way kay ila kunong himuong adiliday. Katapusang pangutana, unsa may among buhaton aron makaagimi sa ilang right of way. Ang ingon nila nga makigstorya lang kuno mi og usa ka broker ug mag-anda mi og abogado kung gusto gyud namong muagi. Gikinahanglan bagod ni? Not necessarily, kay kung magkasabot lang ang mga tag-iya sa yuta, the dominant estate o si servient estate, wa gyud unta ni problema. World peace unta gyud. Peaceful na gyud unta atong kinabuhi. Ang problema lang usahay nanay maghinakog dinha gyung laay. Dinha gyud ta magka problema, no? Kung maghinakog, no, or magproblema. Diha na ta magproblema. But hopefully dili lang yun unta. Pero in kaso yun, no, I think better nga pwede ragay kay silingan man mo, no, so pwede yun nga sa barangay lang sa nga magkahusay mo, magkasabot mo ug asa dapita, asa taman ya himuan na ninyong tamdanan nga magkasinabot mo sa terms ug conditions pud sa paggamit sa road right of way. Ug dili gani gyud pwede gyud tam akani ngita tag abogado dili broker. Abogado kay para mukihag gyud ta for kaso nga gitawag og easement of a road right of way. Meaning to say, ato silang ikiha ang kaning servient estate, ang kaning imong silingan, aron mapugos siya, kay ang korte na may mumando niya, nga kaning nga lugara, itagana na siya as a road right of way, ug dat dili na niya pwede kuralon, kay kinahanglan, makaagira gyud ang tanan diha dapita. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kay salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. Handumanan sa kaawit. Even worse, I kept quiet so I could keep you. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking ti paminawan na ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Sian. Sa dili pa na ako sugdan sa pagsayusay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Traitor o paubaya. You've betrayed me. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? No kining usa ka babae nga taga Digos City, Davao del Sur. Agat tuwa tambo nagdasingan nga siyan. I love you, Sian. Vincent. Manay tinuod. Love ti ka. May chance ka kunin mo. Nga mo limod man ko. Nakagusto sa ko ni mo, Vincent. Kun mo na. Kita na. Oh, Vincent. Ako na kang gisukot. Salamat kayo, Sian. Ngawa ko ni mo pa ang sa dugay. Salamat kayo. Mao ba? Uyab na tayo mo ni Vincent, day? O, day, Jane. Ako na lang siyang kisugot, uy. Kay may feelings masat ko niya. Swerte ka ayo ka, day. Kaya ikagipanguyaban ni Vincent. Nga naman, day. Huy, day. Dagan kayo nakagusto ng Vincent din sa tong eskwelahan, uy. Oh, mao ba? Pero, wala sa liming mo, day. Kayab naman ni Vincent.
Dinhila ko, Vincent. Hindi ko na mabasakon sa inyo. Ayun na lang. Kay basig kasukan ko ni mama nga may kuyog kong lalaki. Sige. Ito na lang ko. Amping, I love you. I love you too. Imo tong uyab ang naghatod nimo? Ma. Nakit-anti ka nga may naghatod nimo nga lalaki. Imo tong uyab? Ma. Oh. Anong wa man nimo padayon na din sa ato? Okay ra din mo, mga. Mag-uyab-uyab ko. Ay, natural man na. Kay daga ka man. Basta kay dili lang gyud mo pasagdan ang imong pag-eskwela. Ma. Akong isaad ni mo nga magtarong di ko sa kong pag-eskwela. Kung may higayon, pasuruya unya dinhi ang imong uyab, ha? Sa man ni si Vincent. Ako na siyang pahibaon nga. Pwede na siyang mabisita sa amo. Si Vincent pa nang may kaubang babae nga nagsige katawan ay. Huwag nagkunit si Vincent sa hawak sa babae. Vincent? Siyan. O si buti pa sa buti nga ako nakita, ha? Kwan, kining. Ikaw sa makaniyamig ka? Uyab mi. Hoy, Vincent! Nanguyab kag lain no? Uyab man ta? Oh, ingon ka ba kay uyab? Ube, klaro ni mo ay. Buwag na tayo. Okay ra ka? Sorry kayo, Siyan. Ako ramdong gikabuangan gud. Kabuangan ako panguyab niya. Sugot man. Dili mo ka kasaligan, oy. Pasiliw, ano gud ko? Promise ako nimo, hindi na ako magbinuang nimo. Pasiliwan ako. Hindi na lagi kumusab. Kung dili pala di ka love ay, buwagan tagyot ka. Sa ato ba, gipasahilo na ko nimo? Pasailoon ti ka. Pero isaad yun ako, ha? Nga dili na ka magbinuang. O Siyan, saad ko na nimo. Uy, abi ba na ko kasaligan ang uyab nimo? Dili di ay? Likiday. Pero, okay naman hinuon mi. Ako na sing gipasaylo siyang gibuhat, day. Kung makasa pa gani nag-usab ng imong uyab day, kanas Vincent, ayaw na ginagpasaylo aha. Buwagi na gid na. Kumusta, love? Kinsay mong gilab, uy. Kinsa pa ikaw? Nga din naglab man kuno kanako. Ganahan ako nga matawag mo, love. Kay, love, teka. Sus. Hatik ba ni mo, Vincent? Uy, ginooti ko. Nalipay na ko nga imo kong gipasahilo. Og, wag ko ni mo bibuhagi. Makahon ako na, ba ako? Nabuang na kaayo ko nga nagpadagi hapon ko si mong atik. Magidawat gihapon ti ka bisag nakanako. Love, ay kabala ka. Di na may tabo nga magbinuang po ni mo. Maayo unta. Love, bakasyon mo ron, manang hinunta ko ni mo nga mupauli ko sa mong dapit sa Cotabato. Kay, ibingaw na sa kong pamilya eh. Sige, love. Pauli lang una sa inyo, aron. Imo makauban imong pamilya. Salamat, love. O niya, pailaman ka kaadlaw dito? Base no, usa ka simana tingali ko dito. Mubalik di ko din eh. O niya, kinusama ka mong gikan. Tulo naman di kaadlaw sukat sa pagikan ni Vincent. Kumusta na ka siya dito, no? Oo, man kinagpanamdam.
Mas sinipisi ng tingali siya kauban siyang pamilya. Ay, kalaay man ko tinis bahay, uy. May pagmusuri ko sa gipuyan ni Jane. Ay, maayon tagwa mo lako si Day Jane da. Kaya magdungan mig kaon ng lechon nga akong gita. Surprise ganda rin bayhana. Nga ako siya gisorry din sa ila. Ay, maayon ako tagna si Jane. Kinsa ba? Oh, Day siyan? Ako yung tao ni Day. Ako kang gisorry din sa inyo kay gimingaw ko ni mo, uy. Uy, ano nagtapis man lang ka? Nakikauban din eh. Musod ko ha. Aha. Jane, kinsa ba nang... Siyan? Vincent? Ikaw ang kauban ni Jane din siyang kwarto? O, parehas mga nagtapis lang? Ngayon sa ato pa, may nahitabo ninyo? Kuan, siyan. Surprise ka! Paingon-ingon pa ka mo, paulit ka sa inyo sa kutabato. Pero niyara di ka silang Jane nagloblob. Panilasyon di mo, huwag inyo na akong gibuang, ha? Dahil pa sa'yo ako. Traidor ka pagkahigala, Jane. Nay, mga dagang lalaki din, ha? Ano nga ako pa mag-iuya, mag-imog itukob. Dahil pa sa'yo lang ko. Ang tinuodugay na ako nakagusto ni Vincent. Mao nga nangita kong pagi nga matintal siya na ako. Mga salbahes mo! Uwa mo yung uwaw! Magabaan pa unta mo sa yung gipuhat na ako! Magabaan pa unta mo! Siyan, kanito lang. Sulti na ta. Buhi ko! Saba! Ayoko guniti! Love. Ayoko tagag, love! Traitor ka! Sailuan ako sa nabuhat mo. Dimto akong sagod si Jane man to. Siyang naguna-una og tintal na ko. Maong sailuan ako, siyan. Ikaw nakasakan ako nga ngayong kaglain. Ako kang ipasaylo. Pero nihigayon na kami nahitabo na yun ni Jane. Dili na ka na ako mapasaylo, Vincent. Siyan. Grabe ni kasakit imong gibuhat na ako. Dilitan ako ni Kaya. Mabisang lampi ka. Kinahanglan na ka na kubuhian. Magbuwag dalag ta. O gato ka na lang ni Jane. Siyan. Guilty eyes and flipped away like Sakit man nga nakigbuwag ko ni pinsan. Pero kinahanglan nga ako ni buhaton. Aron magbalinaw na nga akong una-una. Sa pagkakaroon, ni-focus na ko sa akong pag-eskwela. Tininalang ko top o daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Mao kada mga higalang kaaganisiyan nga taga Digos City, Davao del Sur. Uman sa awit nga nagaluhan, traitor o paubayan. Ang mong kaagi, gibuhatan doon sa radyo ni Ricky Porzuelo Garing, ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga hikala ug mga sukit ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa usa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipadahal sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpapalala.